John 14:6, si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan. So wala gyud ay laing dalan ngadtos langit mga kaigsunan, kundili si Kristo Jesus ra gyud. Mateo kapitulo 7 bersikulo 13 ngadtos 14, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga gangaan, kay lapad ang gangaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang gangaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug diutay ra ang nakakaplag niini. Pangutana, unsay nakalisod sa dalan nga makabaton kag kinabuhing walay katapusan? Lisod alang sa tao ang pagsulod sa mas sigpit nga dalan kung siya dunay gilubluban nga sayop nga pagtulunan diha sa iyang dughan. Mo nang lisod kayo. Gamay ra kay nakatultol nga naman. Majority man nagtuo nga ang bautismo makaluwas. Majority man sa mga tao ni ining kalibutan na nga ang ilang gituuhan nga makapaluwas ang ilang maayong binuhatan. Mo nay nakalisod sa dalan mga kaigsunan nga mao si Kristo. Gamay ra gyud kaayo ang nakatultol ni ini. Magwali ka na sa kaluwasan, anak kas kadalanan, anak kas merkado, bisan diri sa social media. Pila ra gyud naminaw diri mga kaigsunan.